Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Oras sa DYHP, alas 5:16 sa kahaponon. Headlines. Uluhan sa ito mga balita, mga kasama si City Mayor Nestor Archival. Nakadawat na og mga reklamo labot sa kalangay sa trabaho sa Tabuan Bridge sa Dansan Siangco sa Dakbayan. Samtang karong orasan nagpadayon karon ang ocular inspection o groving ni Cebu City Mayor Nestor Archival sa nakadaiyang samang diri sa Dakbayan sa Sugbong. Agig preparasyon, agig pagpagandam sa pagtimaan sa Kalag-Kalag 2025. Duha ka mga alternatibong terminal buksan sa publiko alang sa mga pasahero sa Kalag-Kalag sa lalawigan sa Subo. Mga nasudugan sa Zone Gabi, Barangay Paknaan sa Mandaue, nakadawat og hinabang. Mao kato mga headlines. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas, maayong hapon. Kini si Radyoman Aida Tampus. Matod sa itong mga balita news updates. Ano karong Biyernes, magkasama weekend na sab. Oktobre 24, 2025. Kumusta yung kahapon nun karon? Naminaw sila mga Radio 612 sa itong digital platform DYHP RMN Cebu Facebook page, YouTube channel, DYHP app. Asa man ka muna himutang mga kasama, naglanog-lanog ang DYHP. Ari na punta sa mga preparasyon sa Dakbayan sa Sugbo, sa probinsya sa Sugbo, sa pagtimaan sa Kalag-Kalag 2025 mga kasama. Duha ka mga alternatibong terminal buksan sa publiko alang sa mga pasahero sa Kalag-Kalag sa lalawigan sa Sugbo. Kasama mo sa balita, Radyoman Arvie Veloso. DYHP Tatak RMN Report. Duha ka mga temporaryong satellite bus terminals ang buksan sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo subay sa naghinangat nga Kalag-Kalag. Kini magipahibaw ni Ahmed Quizon ang Bus Terminal Administration sa probinsya sa Sugbo isip pagpangandam sa gipanglantawan nga pagdasok unya sa mga tawo sa terminals nga mopauli sa Oktubre 30 ngadto na sa 31. Tinguha ni Quizon nga maluag-luagan ang Cebu North Bus Terminal sa may SM City Cebu, diha sa Barangay Mabolo ug Cebu South Bus Terminal diha sa may Natalio Bacalso Avenue sa Dakbayan sa Sugbo. Alang sa mga pasahero nga paingon sa amihan ng Sugbo, ang satellite terminal anaa nahimutang sa grahian sa Series Transport sa Mandaue Reclamation Area. Samtang alang sa mga pasahero sa Bagatang Sugbo, mahimo nga mosakay sa grahian sa Series Transport diha sa may Kinasang-an Pardo sa Dakbayan sa Sugbo. Iyang gidugang nga ang pagsakay ug pagkanaog sa mga pasahero mahimo sulod sa terminal aron nga malikayan ang kahuot sa sitwasyon sa trapiko sa main road. Dugay na nga hagit sa mga terminals ang pagdasok sa mga pasahero aron mo pauli sa tagsa-tagsa niini ka mga lungsod aron pagbisita sa ilang pamilya ug kabanay nga nitaliwan. Higayon usab kini nga makauban ang matag pamilya tungod kay walay trabaho sa maong higayon. Kasama mo sa lalawigan sa Sugbo, Radyoman Arvie Veloso DYHP Tatak RMN. Kadto nga balita hatod kanato sa Vita D Plus Coffee Mix. Sugdi ang imong kahaponon nga positibo ang pananaw pinaagi sa pag-inom og kape ang Vita D Plus Coffee Mix. Kini ang pinakaunang kape nga adunay vitamin D3. Kada sachet sa Vita D Plus Coffee Mix aduna kini 200 IU nga vitamin D3 plus reishi mushroom extract nga adunay mga powerful anti-tumor ug anti-cancer properties nga polysaccharides ug triterpenes. Ang Vita D Plus Coffee Mix gidugangan usab og mangosteen fruit batok sa oxidative stress ug mga free radicals. Sugdi ang imong kahaponon pinaagi sa pag-inom sa Vitamin D Plus Coffee Mix aron nga makalahutay tibuok adlaw. Mapalit kini sa Purchaser Pharmacy, July Pharmacy, Queen's Pharmacy, CHG General Merchandise and Pharmacy, Universe Pharmacy, Bing Pharmacy ug Life Extension Pharmacy. Aron makalahutay, mag-Vita D Plus Coffee Mix. Radyo mo nationwide. At oras sa 5:20 sa kahapon mga kasama, samtang ato karon nga tabukan si Radyoman Joseph Oskihano sa nahimutangan niini sa Dakbayan sa Sugbo, gumikan sa nagpadayon karon nga ocular inspection sa ni Mayor Nestor Archival mga kasama sa nakadaiyang samang mga public cemetery diri sa Cebu City. Unsay latest, Radyoman Joseph Oskihano, JQ.
Yes, salamat sa Radyoman Aida, no, ni pull out namin diri sa Calamba Cemetery, human nga inspeksyon di si Bustamante Mayor Niswa Archival ang unang minteryo kasama ang Radyoman Aida sa pagpangandam ni sa nagsigabot nga kalag-kalag no dinhi sa dakbay sa Subo. Padong meron sa Pardo Cemetery alang sa lain na sab nga inspeksyon no ngay mo di Mayor Archival gani nagkonvoy ko kasama ang Radyoman Aida pero lain ako gamay no tunanin ko non kay kaganina doon lagi papalimpyo nga gihimo sa mga diha sa minteryo sa Calamba no sa pagkaron Vingie kuan taron no mobiling pataka sa mga dada maka lugar taron Okay. no pwede ta maka kuan kay medyo lisod kayo atong sitwasyon karon tataw balik ko kasama ga Radyo Aida ano na yung pag-inspection ni Mayor Niswa sa mga minteryo mga cemetery sa dakbayan sa Subo pagtuyo kasama ga Radyo Aida. Nga salamat Radyoman Joseph Roskihano, initial report kabayan sa gipaygayon karon nga inspeksyon og pag-ocular ni Cebu City Mayor Nestor Archival sa nagkadaiya nga cemetery, mga minteryo dili sa dakbayan sa Subo. Ang unang girumbo mao ang cemeteryo diya sa Barangay Calamba usa sa mga dakong public cemetery diri sa Cebu City kasama og Bobeling paingon sub sa Pardo Cemetery Sanbay sa dugang pa mga updates kasama. Samtang sa dugang pang balita, Cebu City Mayor Nestor Archival nakadawat og reklamo labot sa kalangay sa trabaho sa Tabuan Bridge sa Dansan Siangco sa Dakbayan. Kasama mo sa balita Radyoman Elly Bolonos. DYHP RMN Report. Nakadawat na og mga reklamo si Cebu City Mayor Nestor Archival labot sa kalangay sa trabaho sa Tabuan Bridge sa Dansan Siangco sa Dakbayan. Ang naisgutang proyekto gitagdaw ta mahuman itong maging buwan sa Mayo apan wa pay tulay nga ni gimaw hulip sa karaang taytayan. Kini personal nga gisusi sa mayor ug nakita nini nga way trabaho sa gitukod nga infrastructure project. Ang kontraktor sa proyekto nga Power Frame Construction and Development Corporation ipatawag ni Archival og patubagon sa kalangay sa trabaho niini. Kini kay giingong nangasuko na ang mga mulupyo sa kapitado sa gitukod nga bridge replacement. Suko na mga tao din nga mga bata di kaagi pa doon sa eskwelahan. Tugaya na pila na katuig nga way human-human. Ako nang imbestigahon og nganong nang tertindugaya daghang equipment niya naaman dihang giayo. Si Mayor Nestor Archival ang nagsutang proyekto ng mga tinadudulan sa 14 milyones pesos ipatuman sa Department of Public Works and Highways kung DPWH. Kasama mo sa Cebu City Hall kini ang inyong radyoman Elly Bolonos, DYHP Tatak RMN. Radyo mo nationwide. Ato na sila 5:23 sa kahapon o kini nga portion dalit kanato sa DTX 500. Ikaw ba hambin o mga sakit karong panahon na mag DTX 500 na matag adlaw. Dinakanit siya ng tinikan sa paliya nagsuhid sa insulin function. Kung imong blood sugar mo bo, kontrolado ang imong BP. Ang pag-inom sa DTX 500 matag adlaw magkatabang makapanindot sa imong tulog, makapugong sa mga sakit-sakit sama sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia o guban pa. DTX 500 are best choice against diabetes-induced hypertension. Ato oras alas 5:24, duha ka or mga nasunugan sa Zone Gabi sa Barangay Pagnaan sa Mandawi nakadawat og hinabang. Kasama mo sa balita Radyoman Khen, Galinea. DYHP RMN Report. Nakadawatog dinalian nga mga tabang nga mga nabiktima sa sunog sa Zone Gabi sa Barangay Paknaan sa Dakbayan sa Mandawi kagahapon. Gawa sa mga packs meals, ang Mandawi City Social Welfare Services midali sa paghatag og disaster kits nga naglakip sa mga hygiene items habol ug ubang paggikinahanglan alang sa emergency para makatabang sa mga apektado sa sunog. Sa initial nga assessment sa CSWS mabutog sa 68 ka mga individual o 22 ka mga pamilya ang naapektuhan sa sunog sa maong sitio. Ang mga nasunugan kasamtangan karong gipahiluna sa ka evacuation site sa barangay. Samtang nagpadayon ang assessment kanila alas paghatag og dugang pa nga mga ayuda. Ang CSWS staff nagpadayon usab sa ilang profiling sa mga apektado nga mga pamilya alang na sa ihatag nga financial assistance gikan sa lokal nga kagamhanan sa syudad. Kasama mo sa Dakbayan sa Mandawi ang ining Radyoman Khen, Galinea, Tatak RMN. Radyo mo nationwide. DYHP RMN Cebu, the official #1. Radyo mo nationwide. At oras alas 5:26 sa kahapon nun magkasama luwas sa makuyaw nga kahimtang og nalakaron sa maayong kondisyon ako sa ka-tour guide
sa lungsod sa Badian. Human kini na tagakan sa natipak nga bato sa sapa nga nahimutang sa utlanang bahin sa barangay Sulsugan o barangay Matutinaw, lungsod sa Badian. Kagahapon adlaw ni nahitabo sa exclusive interview sa DYHP News Team ngadto kang Dude sa Park, usa sa mga disasters team personnel sa Badian. Ipapirmar ni ini nga nahitabog insidente sa maong tour guide nga ilhan nga si Richel Baldivino Aspacio, 39 anyos, og mulupyo sa barangay Malabago sa Naasig lungsod. Nidugang pa kini nga wala pa o magrabihi ang maong biktima. Gisaysay sa maong sakop sa disasters team nga naigo sa natipak nga bato ang maong tour guide samtang ni asister kini sa mga turista nga nisoroy sa maong lugar. Samtang nagpaalim pa ang biktima sa naangko niining minor injury. Kadayon usab ang pagsusi sa mga otoridad sa Badian sa hinungdan sa pagkatipak o pagkatagak sa maong bato. Ikaro hinuon sa DDRMO sa Badian nga luwas ang naasoy dapit nga suruyan ug naman paghimo og mga outdoor activities. At oras sa 5:27 na sa kahaponon. Ito sa dugang pang balita mga kasama, ang LGU Katigbian ipaabot sa ilahang tabang alang sa mga taga San Remigio na nabiktima sa 6.9 magnitude nga linog. Kasama mo sa balita Radyoman, Raymart, Pogoy. DYHP RMN Report. Kini nga balita hatod kanato sa Life Extension Vitamin D3. Sa detalye sa atong balita, may paabot sa ilang 200,000 nga cash assistance ang local government unit kon LGU sa lungsod sa Katigbian, Lalawigan sa Bohol alang sa mga residente sa lungsod sa San Remigio, Cebu nga naapektuhan sa miigong 6.9 magnitude nga linog. Ang cheque sa maong financial assistance personal nga gidawat sa mga taga LGU San Remigio. Gawa sa cash assistance ang Katigbian ni hatod sab og medical services ngadto sa mga taga San Remigio pinaagi sa pagpanghatag og tambal og vitamin sa mga biktima sa linog. Naapod-apod sab sa 400 ka household sa barangay Kinahawan, San Remigio ang mga bugas ug food packs nga gihatag sa mga bulanon. Subay niini ni padayag sa ilang mga pasalamat ang mga taga San Remigio sa tabang nga ilang nadawat gikan sa mga Katigbianon. Radyo mo nationwide. Dengan salamat Radyoman Raymart, Pogoy, mga kasama og take note. Nagpadayon gihapon ang libreng medical consultation sa Life Extension Vitamin D3 sa mga clinics ni ini. Osmeña Boulevard, Cebu City, Buyon sa Cebu Gospel Church, Cebu Doctors Building, samtang sa Barangay Kansaga, ADM Building, diya sa Konsolasyon, mga kasama. Abangan ng Jollibee fast food. Makita ninyo diha, Life Extension Vitamin D3 Clinic. Lunes gato sa Sabado, ugma open ha, alas 8 sa buntag ngadto sa alas 5 sa kahaponon. Life Extension Vitamin D3 for longer life. At oras sa alas 5:30 sa kahaponon, ginsister ni Senador Alan Peter Cayetano nga angay madugang sa mga miyembro sa Independent Commission for Infrastructure kon ICI ang pipila ka mga religious group ug oposisyon alang sa padayo pag-imbestigar sa anomalosong flood control project. Samtang ibanaban ang moabot ngadto sa 7 hangtod sa 8 ka mga kasong kriminal agitakdag iduso sa Office of the Ombudsman ngadto sa Sandigan Bayan sa dili pa mahuman ang buwan sa Nobyembre. Kininunot sa giingong anomalosong pagpatuman sa pipila ka mga proyekto sa flood control. Mato di Ombudsman Jesus Crispin Remolia, lakip sa mga kaso nga ipasaka mao ang malversation of public funds, pinagi sa falsification of public documents. Dugang paniini ang mga kaso na suta nga dili mahimong piyansahan o posibleng musangpot sa life sentence alang sa mga nabatud-an nga sad-an sa maong kaso. At oras sa 5:31 na sa kahaponon, mga kasama. Paminaw sab karon sila si Chacha Boyles Ochea nga nagpaminaw karon hapon na always nga naka-tune in sa DYHP. Dikan kay salamat nanay Eri Boyles o Vanessa Peralta Boslon, Amariva Nicolette Boyles sa
From Obay, Bohol, ingon man ni Minik Boyles, mayong hapon ninyong tanan. James Cabillon Ramses, nga nagpaminausab karon, maayong hapon. Thank you sa iyong pag-tune in. Kunya Marilyn Pantoliano, maayong hapon ka sa mga ina watching from kay Mito 3. Ayong hapon sa tanan diha sa Cebu. Arpon Roger Labesto, maayong hapon sa Christine Tundag, maayong hapon ka sa mga ina watching from Bohol. God bless always. Padayon ta sa itong mga balita, mga kasama, kabalikan karon na himutangan ni Radyoman Josephos Quijano. Nagkasunod karon sa gipagayon nga ocular inspection ni Cebu City Mayor Nestor Archival sa mga public cemetery diri sa Dakbayan sa Subo. Radyoman JQ, kumusta diha? Sa mga kasama Radyoman Aida di Pag-Orasa, no? Gikan sa Kalamba Cemetery na aratan, abot rin sa may Pardo Cemetery, sa Barangay Pardo sa Dakbayan Subo. Daron si Mayor Nestor Archival, no? Ang Mayor sa Dakbayan Subo sa padayon nga inspeksyon sa atong communication sa barangay na kanina. Vingie, siguro probably 30% sa atong area. Pero ang atong mga sagbot daghan pa kay nagpabilin. So nagsabot mi ang atong in charge si Engineer Pogoy. Baon nila karong gabi. At the same time magbutang na tag mga suga all over sa tanan nga mga inventaryo nga nain kabo para hayag limpyo. Ya makita niyo ning mga bahas, graba. Kung yang iyo ang mga administrator sa kanang inventaryo nga tangtangon dinhi para dili sa sagabal sa mga tao nga magbisita, no, sa cemetery. Now, ako lang makita niyo daghang kay magpaasok. So, the other thing akong request na ang kaning magpaasok dili ni nato isulod sa cemetery. Ang pagpaaso dito gyud na sa gawas, ya walay plastic na ilang himuon as fuel kay mao na makadaot natin. Ang mga malindahay o buwak mayor asa Ang mga mindahay sa buwak dito lang dito sila sa gawas. Okay, na sa gawas niya. Akong gihangyo ang mga kapitano niya ito lang dito sila. Basta rin nato sila para dili magkabulian, no? Niya ang mga sakyanan, well, at ang atong gihangyo ang grupo sa Peace and Order na Conchal Paul na itang yung designated. Pero lang siguro po namin time. Kanang mga kay plano niyo nga magbutang mga garbage bins para yes, naasa. Kada adlaw, kabot nato sa atong DPS na kada adlaw kwaon yun ang atong mga garbage. Yan ay significant area as sa ibutang ang atong mga malata, dili malata. So, kaniya mayor nakita ninyo diri sa samang sa kining ato ang Samardo Public Cemetery. Kita nato na dunay mga iro kung sa imong plano ani mayor. Akong ingon ang administrator na subihan ang mga tagiya kung mga tagiya na isul. Okay? Now, kaso gani 2 days before, probably October 31, di ba, October 30, sulod ng mga tulo ka adlaw, dili gani ni makuha ato dining kuhaon sa atong city settlement para mabutang nila sa flood shelter. Kay kuyaw kani sa mga tao nga kanang mungan di kay mapahitan. Nung kasaraban is mga dako kay natong gasto sa syudad ang kaning pag-hatag o rabies vaccine. So muna, kanan nga may inventory wato kinang paan possible ang mga iro nga nasa shoot. Talika na to katong imong pagbutang sa mayor pulos mga solar lights buta dayon nimo karon kanang mo sa ilalong sa mga kanang kakahuyan ang ating solar dili mo tiktok. So ato lang tangan og mga editing nga kanang light para mas biga gyud but dili ni nato hangtod hangtod na ni sa pizza tres katong angay na ibilin pero kadaghanan nato. So, kumusta ang ubang mga minteryo, Mayor, no? Gawas sa itong kalabaw sa Barrosay Assessment. Ato sa ning wawon kay nakuangan man sa oras. Pero at least ang setup na gihimo nato dinhi sa Bardo ug sa kanang Kalamba pareho ra sa uban nga minteryo. Sa mga mayaging mga kalag-kalag, ang usa sa mga problema ang traffic situation o kausdan. Una nga dinhi sa atong susunod sa minteryo ato ginang iprestadong naay klaro nga parkinganan
yan ang mga traffic na mga enforcers na naagit sa kadalanan. How about sa kapulisan? Andam na ba sa? Yes, naasad. Okay. Sa pitch na 30, 1, 2 na nanay mga kapulisan na naadere, pero ang presence yun is kanang 31 sa gabi o kanang 1 sa gabi. Kaya ato sa ning dili ang mga tao nga magdao mga mainom hard alcohol palong. Ya kana sang akong hangyo ang kanang mga sound system nga perting dagkuha ato sad nang ilimit no kay maglisud man mo ang uban nga mga tao nangadji ang uban dagko kayo o kanang sound system ya man dili na matarong atong pagig atag mga pamalandong no sa atong mga eksunuan na nangamatay. Kano saan mo ipagawa sa imong executive order ni Mayor para sa atong kalakalan? Lunes at uning himuon unsay atong problema executive order regarding sa pasok executive order para sa atong mga stray dogs na naan kaning mga kanang gabi, mga bato, mga plywood, mga construction materials na dili na nato ang kanang ang record ang kanang sound system na dagko kayo nga mauna ipabawda sa atong pagduaw sa atong kanang atong mga minahal sa kinabuhi na nangamatay. Thank you, Khen. Okay, si Bustamante Mayor Nestor Archival, no, kasabag Radyoman Aida, mao ni kaduhang ministeryo nga iyang gi-inspeksyon, kinang inspeksyon karon, no, gikas Kalamba o diri sa Bay Pardo sa siya mga pagpangandam na sumabot nga kalag-kalag ang kapulisan ug ang traffic situation. Karon sa kang deployment ani sa mga pulis kasabad JQ kay posibleng sa sunod semana before Oktobre 31 na yung mga pulis, no, kay na may uban nga mga musayo og panangkot. Yeah, pitsa 30 niya ang executive order niya karong Lunes niya ipagawas. Okay. Pitsa 30 tiya gingon nga andam na ang kapulisan sa kasabag Radyoman Aida. Ganun sa mga problema nga atong giris kanina sa interview sa yang giandam na sa kasabag Radyoman Aida ni Mayor Nestor Archival, no. So sa musud nga mag-adlaw doon na ko imo nga original inspection sa mga ministeryo, no. Lain mga ministeryo din sa Cebu sa nagsigabot na kalag-kalag kasabag Radyoman kay 7 days na lang, no. Ito nang kaadlaw kay 24 ron. Ito nang kaadlaw, no. Ang maog kuwaso ka ba? Kasama na, no. Humalik ko tatawad kay kako na itong patuloy sa agyanan, no. Ikadrin sa gawas pagtuyo kasabag Radyoman Aida. Salamat Radyoman Josephos Quijano live gikan sa Pardo Cemetery sa Dakbayan sa Subo. Okay nga portion dalit ka na to sa EXL All-in-One Skincare Oil mga kasama atong ka-partner, atong kauban pakigbato kontra dengue labi na karong panahon na ang ating uwan-uwan na usab atong kinahanglan ang ato ang proteksyon labi na sa atong mga sakaw sa pamilya, proteksyon pagpanghaplas alang sa pakigbatok sa lamok na nagda sa dengue. Manang ani-ana EXL All-in-One Skincare Oil dili lang kini basta-basta nga skincare massage oil ginamit kini sa puro nga lemongrass essential oil mga halamang gamot nga dunay natural insect repellent property ta mga proteksyon alang sa tibuok pamilya mga kasama. Ang EXL All-in-One Skincare Oil available na sa mga butika dool kaninyo. O kung galing usab gusto ninyo nga i-add to cart pinagi sa pagpalit online order Facebook, TikTok, Shopee, Instagram, Lazada. Ang i-type lang and add to cart EXL All-in-One Skincare Oil mga kasama. DYHP una sa lahat, weather update. Ato i-check karon kahimtang sa panahon ninyo dadag-uman ang ato ang kalangitan sa gawas nga bahin o unsay weather outlook sa ato ang weekend mga kasama. Weather specialist Ana Dumdum sa Pag-asa Magtan. Ma'am Ana, maayong hapon. Yes, may hapon ma'am. May hapon sa Pantay Paminaw. Magandang weather update. As of karong hapon and for the next few days tani Intertropical Convergence Zone or ITCZ padayon kapektar nato diri sa Visayas. Nakip na po dito sa may Palawan o sa Mindanao. Lain-bahin ang shear line nag-apektar sa nito sa may extreme northern Luzon. And so far, what tayo na-monitor na LPO or bagyo nga posibleng mag-develop or maduol
sa atong area of responsibility. Ang forecast weather condition, tungkol ini nga ITCZ, makasinati kita ug parang sa mga panganuron ngadto sa madag-umon ng kalangitan, mawanan sa mga patak-patak nga pag-ulan o kani mga thunderstorms para karong gabi unan tud na ugma. Atong hangin sa karagatan, hinay ngadto sa kasarangan na hangin ang magapasalabi ug ang karagatan malinawon ngadto sa kasarangan. Dili Sugbo, karagatan na ay paghunas inig alas 5 ganyan alas 5:39 sa kapunon, and mataob inig alas 11:59 sa kagabion. Ang temperature forecast naa sa 25 to 32 degrees Celsius para og mga adlawa diri sa Metro Cebu. Og ang adlaw ni salop alas 5:23 sa kapunon, mo silang kinibalik alas 5:34 sa kabuntagon ugma. Ugma to katong weather update kini sa anadumdum gid diri sa DST Pag-asa Mactan. Mayong hapon og daghang salamat. Dengan salamat pa hapon, Ma'am Ana. DYHP, una sa lahat, weather update. Doon ka pang balita mga kasama, 5 sa 24 ka mga senador may pagawas sa ilang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth kung SALN kuman kining gimbando sa Office of the Ombudsman nga ipublikar kini. Nakaduso na sa iyang SALN, Senador Vicente Tito Soto nga dunay net worth nga 188,868,123.40 centavos. Senador Reza Hontiveros net worth 18,986,258.21. Senador Robin Padilla net worth 244,042,098.57. Senador Sherwin Gatchalian net worth 89,521,016 pesos. Senador Francis Pangilinan 26,738,597.7 mga kasama. Mga katong 5 sa mga senador nga nakalusod na silang SALN subay sa kamanduan karon sa Ombudsman. Samtang ipaniguro karon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kung LTFRB nga hapsay nga makasakay o makauli sa ilang tagsa ka mga probinsya ang mga pasahero karong umaabot ng kalagkalag. Mato di LTFRB Chairman Attorney Vigor Mendoza II subay kini sa pag-aprobar sa ahensya sa special permit alang sa 847 ka mga units nga papasaherong bus na mobiyahe sa Exodus sa All Saints Day o All Souls Day sa sunod simana. Samtang nagahin ang Department of Education kung DepEd og 1.35 bilyones pesos alang sa pag-imprinta, paghatod o pagbansay sa learning packets o dynamic learning program material. Tumong niini nga masiguro nga andam ang mga eskwelahan o malikayan ang pagka-delay sa pagtuon kung adunay kalamidad. Samtang andam na ang Pilipinas, isip sunod nga chairman sa ASEAN alang sa formal nga pagbalhin sa chairmanship sa 47th ASEAN Summit gikan sa Malaysia sa Oktobre 28. Sumala pa ni DFA spokesperson Assistant Secretary Angelica Escalona gamiton sa nasod ang maong kahigayunan ang ipakita kung unsaon pagdumala sa Pilipinas ang maong rehiyon. Samtang sa pikas bahin, gitahod karon sa Malacanang ang desisyon sa Sandigan Bayan nga i-absuelto sila si Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile, kanhi Chief of Staff Gigi Reyes ug Janet Lim Napoles sa kasong graft kalabot sa controversial nga pork barrel scam. Matod di Presidential Communication Undersecretary Claire Castro, mitingog na ang korte ug ngayon lang nga respetuhon ang desisyon sa maong magistrado. Ato oras, 5 minutos sa di pa mag-alasay sa ang kahaponon mga kasama.
Sa tayo mga pahibaw, gipahibaw ang Guardians GBI TBBG 84 R7 sa anibersaryo nga nagsingabot sa chapter sa Balamban. Sabalikon Guardians GBI TBBG 84 R7 chapter Balamban chapter kung umaabot Oktober 26 adlaw Domingo ipahigayon ang mga kalihukan alas 8 hangtod sa alas 3 sa hapon 8 a.m. Ito sa alas 3 sa kahaponon panghuluhan sa national founder nga si NF Ben Roma o NF Terry Roma. Ang maong pahibaw gikan sa main chapter sa Sudlondo sa Cebu City, Supremo Master Founder Ryan Campos. Unya ang maong kalihukan ang anibersaryo kanayang kalihukan atol sa maong selebrasyon ipahigayon sa Waikiki Beach Resort. Congratulations in advance og salamat sa iyong pag-tune in kanunay sa DYHP Sir Dan Ryan Campos. May papahibaw ang Social Welfare and Development Office sa Pinamungahan Municipal Hall. Pinagi nila ni Mr. og Mrs. Gaudencio og Dominga Tangguan nanawagan sa pagpangita sa ginikanan o kaparyentihan ni Kian Ruiz o sa kabatang lalaki nga nataon ni atong Enero 2, 2023 og duha ka tuig na ang edad karon. Gibiyaan kini sa iyang inahan nga si Clenly Arnoco Ruiz og hangtod karon wala pa kini igkita ang maong inahan o pa magkakita o pa makabalik nga to sa iyang anak. O doon kasayuran palihog lang pagkita kang Miss Nema Abdul sa Pinamungahan Municipal Hall or tawag sa 0907-535-0970 kung walay mo tunga sud sa usa ka buwan ipalawom ang bata sa proseso sa legal abandonment pinagi sa National Authority of Child Care o pag-aisuhan og certificate as legally available for adoption ubos sa Republic Act 11642. Pa-shoutout ka sa mga ida, Rick, Papa Rick, Bintoy, Bintoy family, Maricar family, Manulat family, Suguran family, ug Alvin Rose, Kugay family, sa Dungguan, Basak, Mandawi City, ngayong hapon, or may gabi ninyo din ha. Naglanog-lanog ang DYHP labi na sa Merkado Publiko, diya sa Mandawi. Unya, og mapuhon ha, diya sa Danau, magkita-kita ta, gumikan usab sa ipahigayon na tong aktibidades sa Binocolafo under the Tansan Crown promo mga kasama kato mga magpailis o mga tansan sa Binocolafo dahil ana sa designated nga store diya sa Danau Public Market unya kuno galing pilay na katatak diya sa tansan kanang ilawom sa tansan tan-awa na kay ang corresponding amount mausay ihatag dimo sa imong pagpailis ang itaa diya sa Danau Public Market mga kasama kita-kits ta. Na diya sa Poblasyon Danau Enday Berta Store. Diya sa Poblasyon Danau mayong gabi ninyo din ha. Diya sa Enday Berta Store sa Poblasyon Danau ang pagpailis sa mga tansan ninyo. Kita-kits pohon. Ubang adlaw. Ato oras untop ng alas 6 sa kagabhion. Ang ato partner sa Master Control kasama Jerome Yap. DYHP Digital kasama Nemo James Quinones, Gerald Albios. Transmitter site kasabang Robel Boycel, Chief Tech. Ingon man sila si kasamang Alan Taladua, Oliver Ates. Kini si Radyoman Aida Tampus. Sa di pa ta malimot mga kasama, labi na kay lami kayong ipangape karong orasa. Ug ani ana ang perfect coffee alang kanatong tanan. EXL Coffee Mix 17 in 1. Ang EXL Coffee Mix 17 in 1 perfect coffee alang kanato duna kani spirulina, powerful antioxidant, anti-inflammatory properties nga naa sa EXL Coffee Mix 17 in 1. Makatabang kini pagpaubos sa cholesterol, triglyceride level, ug na anti-cancer properties, maka-reduce sa blood pressure ug makatabang sa adunay mga allergic rhinitis. Labaw sa tanan, makabaton kag energy. Labi na sa imong panginahalan matag adlaw, ina ko na imong trabaho, compelling kaayo mo gamit og kusog, gamit gid og concentration og uban pa pagbaton o pag-inom sa EXL Coffee Mix 17 in 1. Available na sa mga butika, Alfar Pharmacy, Liluan Pharmacy,
360 Pharmacy mo order sa Facebook, TikTok, Instagram, Shopee, Lazada, add to cart na. EXL Coffee Mix 17 in 1. Ini si Radyoman Aida Tampus. Salamat sa iyong pagpaminaw. Mga asoy ni Kuya Guliat mo sunod na. DYHP RMN Cebu, the official #1. Radyo mo nationwide. Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN.